magsugod kita sa ato ang bag-o nga serye kay nahuman naman ta sa mga napulo ka semana nato nga serye nga niagi. Ang bag-o nga serye giuluhan kani og fine print. Og atong pasidunggan ang gipasabot niini ang kaning fine print wala na lang nato kuan sa hubad sa ato ang sinibuano tungod kay broad kay na siya, dako kay ni siya nga ang but gipasabot niini. Og ang gipasabot niini nga atong pagpasidunggan ang dili inila og pagsaulog sa ilang pagkamatinud-anon. Mao ni siya ang fine print. Og sa maong series susihon nato ang pipila ka mga karakter sa Biblia nga dili kayo inila apan labing gigamit sa Dios alang sa iyang katuyuan. Karon atong tan-awon ang usa ka karakter nga ginganlan og Bernabe. Sa English mga igsuon gitawag na siya og Barnabas, mao nay common kay natong madungog. Pero sa Cebuano gitawag nato na si Bernabe. Kung kamo nagsudong sa atong mensahe, makita ninyo ang kalainan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga inila ug wala mailhi diin mga usay nagpaluyo nga mahimo nga maglampuson ang usa ka buluhaton. Usa paligihog ablihi ang inyong mga Biblia ug magtan-aw kan kita sa ato ang teksto. Ako sabi ang awhag ang nasa online karon kun mahimo makabarog mo kita dinhi sa sanctuary akong gihangyo manindog ta mga igsoon aron pagbasa sa pulong sa Dios. Atong basahon sa Buhat 4:32-37 nag-ingon. Ug ang pundok sa mga mituo nagkahiusa sa kasing-kasing ug una-una ug walay miingon nga iya rang kaugalingon ang bisan unsang mga butang nga iyang gipanag-iya kundili ilang gisaluhan ang tanan nilang butang. Uban sa dakong gahom ang mga apostoles naghatag sa ilang mga pagmatuod sa pagkabanhaw sa Ginoo ni Ginoong Hesus ug ang dakong grasya diha kanilang tanan. Walay tawo nga nagkulang diha kanila kay kutob sa may kayutaan o mga balay na maligya niini ug ang halin ilang gidala. O gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Ang pagpangapod-apod gihimo ngadto sa matag usa sumala sa panginahanglan ni bisan kinsa. Busa si Jose nga gianggaan sa mga apostoles og Bernabe nga kahulugan anak sa pagdasig. Ang usa ka libihanon nga taga Sipro mibaligya sa usa niya kaluna nga yuta ug ang halin iyang gihatod o gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Magampo ta mga igsoon ato iduko atong mga ulo. Langitong Amahan, balaan nga Dios, gamhanan ka Ginoo God Lord. Salamat Ginoo ining kahaponon nga imo kami gihatag Ginoo, gidala kami nimo Ginoo Lord God na imong dapit Ginoo aron pagdayeg ug pagsimba kanimo o Dios. Dili gayud matukib sa pulong Ginoo Lord God ang imong kamaayo Ginoo, ang kadako sa imong gugma kanamo o Dios. Lord tuguti Ginoo Lord God nga ining kahaponon Ginoo Lord God nga ang imong ihatag nga mensahe kanamo Ginoo Lord God amo kining katunan ug amo kining maaplikar sa among kinabuhi. Tuguti Amahan nga kining tanan Ginoo Lord God, ikaw lamang Ginoo ang mahimaya sa tanan Ginoo Lord God namong pagabuhaton. Bisan pag Ginoo kining buluhaton imong gihatag kanamo. Tagaay lamang kami Ginoo Lord God sa imong grasya aron kami makapasilong sa landong niini Ginoo Dios. Salamat Amahan dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen. So palihog maningkod ang tanan. Naghinam-hinam na ako sa panaw sa ato ang bag-o nga siri nga gitawag og fine print, no? Fine print. Mo to akong giingon ganiha, ang pagpasinog sa mga tawo nga wala mailhi og paghatag nila og pasalamat sa ilang gihimo, luyo nga sa ilahang kahimtang nga wala gyud sila giila sa mga katawhan. Dili man hinuntanan pero kasagaran, no? Ang idea mo nga daghan kitang nailhan ng mga tao sa kasaysayan ug luyo niya na dunay mas daghan pa nga wala pag yun nato mailhi. Kasagaran natong mailhan mga igsoon kanang naagyo na sa atubangan, no? Sama apan silang tanan nagkayusa sa paghimo niining maong panghitabo, no? Atong ihatag lang ako nga may ehemplo kasaysayan sama nga mutan-aw ka og sine. Ang atong nakita diha sa entablado o sa pelikula nga atong natan-aw kana argyong mga tawo nga naa dinha. Pero nahibalo ba mga igsoon nga dili na mahimo kung wala tong tanang technical sluyo?
ug wala ang mga tawo nga nagpaluyo niini dili gina siya mahimo sama usab sa atong iglesia karon. Ani ako dinhi sa tubangan, ang ubang mga pastor nga niya dinhi sa tubangan nakahimo og wali og sermon at tubangan og diha kaninyo, pero dili kini mahitabo kun walay nagpaluyo usab nga atong mga tawo, atong mga kaigsuonan nga mao ang nag hatag kanato og pagkatumanan o kalampusan nini moong bulhaton nga gihatag sa Ginoo. So kinsa dinhi kaninyo ang nakaila ni William Wilberforce? Salamat sa Ginoo. Kaila si Brother Arnold. Salamat sa Ginoo. Kini si William Wilberforce na-mention na nato sa mga wali nga nangagi. Nakalimot lang siguro mo nya ako sad nakalimot sad. Kalimot sad ko. Ato na ni siya na-mention pero usa ni siya sa mga inila, no? Aduna siguro pipila kaninyo nakahinumdum nga gisgutan sa ato ang sermon. Sa kini usa siya ka Briton politician. Politiko ni siya nga usa ka Briton. Kani siya Briton sa British man siguro ni. Okay. Salamat. Og usa siya ka Kristohanon. Kani siya nga gipasidunggan sa pagkagunob sa slave trade sa unang panahon kay sa unang panahon na may usum kay ni ang kanang mga ulipon bang ipamaligya, no? Slave trade nila ilaba unsa una nila pagpamaagi nga naagyod sila yung mga ulipon nga ilang gamit nga makatabang kanila. Sa 1800 siya gayud dunay dakong papel sa panghitabo nini. Apan kun maghisgot ako sa ngalan nga Thomas Clarkson, waso kaila. Kini si Thomas Clarkson sa edad niya nga 19, taga Cambridge ni siya niadtong 1779, 21 ka tuig sa wala pa pasidunggi si William Wilberforce mahitungod ni atong pagagunob sa slave trade, no? Atong timanan siya 21 ka tuig sa wala pa pasidunggi. Niana ni siya si Thomas Clark sa edad nga 29. Niapil siya usa ka essay nga iyang essay dili ka lang sayon nga essay ha kana bang atong sa eskwelahan nga essay ba kanang na kay statement to sa mao na siya, no? Unya ang iyang giapil sa usa ka Latin essay competition ug siya midaog. Ang gisgutan niining maong essay mao ang subay sa balaod ang paghimo ulipon sa uban nga supak siyang kabubuton. Mao ni dunay pangutana nga gidala dinhi nga subay ba sa balaod, nahiuyon ba sa balaod nga mahimong ulipon ng usa ka tawo nga supak siyang kabubuton. Mao ni iyang gikumbati, mao ni iyang gihimo nga isi, no? Ang mong isi nakadaog apan siya usab sa pagkadaog niya sa mong isi nakakaplag siya atong gitawag nga espiritual nga pagpadaya gikan sa Dios. Kining pagbati nga sa pagtawag mao nagdala kaniya nga iyang gigahin ang iyang kinabuhi sa paggunob sa slave trade. So, timanan, iyang gigahin ang iyang kinabuhi. So, ug sa sunod ng mga higayon, iyang gihubad ang mga isi nga to sa English, kay Latin man iyang gihimo, so iyang gihubad nga to sa English, nga nakapahimo pa, nga mas daghan mga tao nga nakapaminaw nini ug nakasabot. Midako ang impluwensya sa mga essay, ug mao na nga si Clarkson naghimamat og daghan pag yun nga mga tao sa tuig 1787 na porma kining committee. Naghimo silang usa ka committee, gamay ra man silang pundok sa paggunob sa African slave trade. Nakakita na siguro mo na kanang mga salida nga ang kasagaran ng mga slave sa una ang mga African kanang mga itom, no? Atong mga kaigsuonan dito. So, mao na dia ang hitabo sa una, no? Miuban kaniya si Granville Sharp, mao ni mga kaubanan niya, Josiah Wedgworth, mga tao nga unya ilang pangalan maapilya sa gitawag na tuog fine print. Kanang mga nakakita ba mo sa kanong salida inig human inig the end. Andako ra kay ang the end pero nana gani mga gagmay kay litra nga magdagan. Usay pakusgan di ta kabasa. Di mo ita kabasa og pahinayan kay gagmay man kay mga gitawag tog fine print. Ang mga tawo nga nagpaluyo sa kalampusan sa mga kalihukan. Si Clarkson miduol sa kamiyembro sa parlamento tungod kay nanginahanglan sila nga mahimo kini nga usa ka balaod. Busa miduol siya ni William Wilberforce, katong gi-mention ganiha, nga naa sa parlamento, naa siya sa parliamento, ug usa siya ka Anglican. Ug madasigon nga muuban sa ilahang kalihukan. Sa tuig 1791, 12 ka tuig
ang milabay gikan sa pagsulat sa maong isi, si Wilberforce mipasar sa maong balaod nun katong gihimo ni Clark. Ug maong ang balaod nun og kini gayud wala makadaog. Abi man ako nalipay ito. Wala day kadaog. So, ug milabay pag yun ang mga katuigan sa tuig 1807 o 1807 nga ang Slave Trade Act nagdala og kausaban, dakong kausaban sa kasaysayan. Ang gipasabot sa pagpasara ni nila atong panahon na wala mo daog apan niabot ang panahon pila ka tuig nahimo na kining balaod mao kini nga nakapausab sa kasaysayan sa kalibutan. So si William Wilberforce sa kasaysayan siya ang mas nailhan. Dumalikon kani si William Wilberforce mao katong anaa sa parlamento nga giduol ni Clarkson nga nagpatabang siya nga mapasar katong maong balaod nun. So mao ni ang nahitabo. Si Thomas Clark bisan pa man siya anaa sa fine print sa gamay nagpaluyo sa kasaysayan sa paggunob sa African slave ug siya may dako gayong nahimong kausaban sa kalibutan bisan pa man anaa siya makitaan sa fine print ug pipila lang ang nakaila kaniya. Ang nahitabo mga igsoon ang napasidunggan mao ni si Wilberforce. Tungod kay siya man ang dito man niya gihatag ang maong ilahang balaod nun nya siya may nakapasar. So ang dungog pagdaig ang credit dito niya. Susama sa paggunob sa slave trade ug susama usab sa matang sa dagko nga panghitabo sa kalibutan. Ang atong kinabuhi, ang atong usab dinhi sa gingharian sa Dios, kita nasayod mahitungod usab nila ni Moses, ni David, ni Pablo, nasayod kita mahitungod usab ni Pedro ug ni Santiago. Apan nasayod ba kamo nga ang Dios nagsulat ngadto sa fine print sa iyang sugilanon ug daghan ang mga talagsaong mga tawo nga nakabuhat ug dagko kay mga buhat sa pagtuman sa iyang tahas sa iyang gingharian. Kung inyong basahon, pananglitan ang basahon sa buhat ug sa mga sulat ni Pablo, inyong makit-an ang mga mahisgutan ang mga daghang pangalan nga wala kita masayod ug wala kita makaila. Busa ang balaang espiritu wala mag-ingon aduna lamang kitay usa ka Biblia, no? Nga masulatan dili kita makagahin sa pagbutang panining tanang mga tao nga wala mailhi sa kadaghanan. Wala nabuhata sa Ginoo. Nga wala sila maapil. Giapil gihapon na apil na ta. Kaya man ta mailhi, pero kita giapil ta. Tungod kay ang Ginoo gusto nga kita mahinumdom nga ang iglesia, kining iglesia nga niya kita karon, wala gituko diha lamang sa mga hiyas ug talento sa pipila, apan diha sa mga sakripisyo sa kadaghanan. Pila ra mga talented pero pila ang nagpaluyo. Mao ang nagsakripisyo alang sa diutay para mahiusa sila, makabaton sila sa kalampusan. Ang iglesia wala gituko diha sa usa ka may talento nga worship leader o mahiya sa pagpamulong o maalamon nga tig-organisa o nga mga tao. Ang iglesia gituko dinha sa sakripisyo sa mga talagsaong mga katawhan nga gisaligan sa tanan og nagkalain-lain ng mga papel sa gingharian sa Dios. Susama kaninyo ug kanako. Adunay bahandi sa nagkalain-lain nga hiyas dinha sa lawas ni Kristo. Sa lain pa pagkasulti matag Kristohanon, adunay susama nga oportunidad nga mahiapil sa sugilanon sa Dios ug makakita sa Dios nga magamit kanimo sa mga kahibulungan nga mapamaagi alang sa kauswagan sa kasaysayan ug sa eternidad. Base sa bisan unsa man ang iyang katuyuan sa iyang gingharian. Kamo, ako, kitang tanan, gamiton sa Dios. Umaw kining tanan mahitungod kini sa ato ang siri ug ang sumusunod musunod nga masimana magtan-aw usab kita sa pipilan ining mga pangalan. Mao ni ato ang pagapadayon nun sa sunod pang mga simana nga maabot. Nga mas ubos pa nga mga pangalan, mga tao nga mas ubos og nataligaman nga mga pangalan, mga tao dinha sa fine prints. Mao to akong giingon. Karon tan-aw nato ang usa ka tawo nga ginganlan og Bernabe o Barnabas. Wala kayo nato mahinagbo si Bernabe, maong magpasidaan ako kaninyo nga ang iyang kinabuhi labing sukuhi sa atong nakita o ginatudlo sa kalibutan. Sukuhi siya.
Kung unsay atong na-experience, unsay atong nakatunan, unsay atong ginahimo, opposite ni siya o sukwahi ni siya, no? Tungod kay kung sa kalibutan lisod nga mailhan, labi na kita doon tay mahimo nya. Wala tay acknowledge ingnon lang nga kinsa nang tawhana diha. Kinsa may nga anak niya. So kung ikaw naghunahuna kasi mo kagulingon nga ikaw you're somebody, ano nga man ko mailhi anak niya. Mayubos juga pandili ingon ana si Barnabas, no? O kini mas mapaignat pa sa imong kamapayhubsanon kung ikaw wala gayod mapasidunggi, no? Makatandog sa atong garbo. Og nakita nimo ang uban hinuon nga napasidunggan samtang ikaw naghago nga og nga walay nasayod niini. Mo ni ikay naning kamot ikay naghago panlain ang pasidunggan. Naa gani makadawat og panalangin. Salamat brad, salamat sis, nga ikaw ang gitagaan, abot yung pagtalikod. Nganong di man ako? Ha? Nganong di man ako? So naasi mo kasing-kasing ang kasina. Pero lahi si Barnabas, o si Bernabe, no? Mas labang nga talag sara ang usa ka tawo nga makasinati nini ug wala siya makamatikod niini. Naay mga tawo nga nakahimo nini pero wala siya masayod nga mao ni ang gibuhat susama ni Bernabe. Nga may katagbawan sa pag-alagad o paghago diha sa tago o nalipay sa kauswagan sa iyahang palibot bisan pa nga gipadaplin ang mismong personal niya nga interest. Ano na tao may isuon nga susama anak mao ni atong gisgutan karon si Bernabe. Si Bernabe kining maong tao atong gisgutan. Ug busa gipasidan-an ko kamo kung kamo usa ka tawo nga gusto og pasidungog. Kung kamo usa ka tawo na kinabuhi diha sa limelight o sa spotlight, dili tingali mo makauyon ni Bernabe. Pan wala may dautan nga naa sa spotlight, wala ko mag-ingon nga dili na maayo. No? Kay og dautan pa na ako na ipapawong spotlight diha. Naa man ko diri sa spotlight. Dili sa tanang higayon mga igsoon. Paduna tay tumong og tuyo nga atong giisgutan kining maong sugilano, no? Aduna gigayon nga ang Dios magbutang nato dinha. Nagbutang nako dinhi. Nagbutang kaninyo dinha. So mao na ang nahitabo. Apan usbon ko, adunay mga higayon gitawag kita sa Dios ngadto sa luyo sa entablado o sa backstage. Ug dili kita makita sa uban. Sama ka nato karon. Nahimo ni kay naay nagpaluyo. Naa sa inyong luyo, ang teknikal. Tingali kadaghanan yung nakadungog mahitungod kaniya diya sa Biblia ni Bernabe. Apan tingali wala ka mo masayod nga si Bernabe usa lamang kini kaangga. Dili kani mao gyud ang matuod niyang pangalan. Sa basahon sa buhat 4 nagsulti ka nato sa iyahang tinuod nga pangalan mao ang Jose. Ang ira gyud nato mo sa Bernabe o Jose. Apan ang mga apostolis ginatawag siya og Bernabe. Ang pasabot niya na mga igsoon ang kahulugan anak sa pagdasig. Sa Griego ang pulong nga pagdasig mao ang parakletes, no? Usa kini ka kombinasyon sa duha ka pulong. Ang una para alongside o nasa kiliran, uban sa kiliran. Ang ikaduha kaleo, no? O pagtawag. So sa literal kini nagpasabot nga pagtawag uban diha sa kiliran. Mao ni siya ang but pasabot sa pagdasig. Parakletes, no? Di ba pamilyar kini mga pulong? Kung kamo nakabati sa mga sermon nga nangagi, inyo siguro nga na sinati nga ang atong tema mao ang balaan nga espiritu. Unsa may gitawag sa balaang espiritu? Parakleto. Paraklet. Susama sa pagdasig nga gihimo ni Bernabe. Mausab ka na ang balaan nga espiritu nga anaa sa atong kiliran, no? Ang balang espiritu nag-uban kanato sa paghatag og kusog sa pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. So, di ba? Nindot kayo nga paminawon, interesting kayo. Ug mao nga kun kita nagabansay-bansay sa pagkamadasigon, mas labaw nga mamahimo gayud kita nga susama ni Kristo. Pasabot mga igsuon, ang atong pagkamadasigon, dili lang kita madasig tungod kay aduna tay na maayo nga nadawat, dili lang ta madasig tungod kay ana ata sa kalipay nga atong kahimtang, pan madasig kita tungod kay naa si Kristo sa atong kinabuhi. Ug ato kanang ihatag ug i-apply nato sa uban nga mga kaigsoon nato.
Ug mao atong buhaton karon maghimo kita og pakisusi sa nagkalain-lain nga okasyon sa bag-ong tugon nga si Bernabe nagpakita sa iyang kaugalingon nga matuod nga anak sa pagdasig. Atong susiyon matag usa og nunaon ang mga personal nga aplikasyon ini. Ang unang higayon makita sa basahon sa mga buhat 4, dinhi atong makita ang una nga timailhan. Mao kini, ang magdadasig magtagbo sa panginahanglan sa uban. Ang magdadasig magtagbo sa panginahanglan sa uban. Buhat 4, 36 ngadto 37. Ato kining gikutlo mga igsoon sa ang Biblia. Sa 36 ingon, busa si Jose nga gianggaan sa mga apostoles ug Bernabe nga ang kahulugan anak sa pagdasig nga usa ka libihanon nga taga Kripo mibaligya sa usa niya kaluna nga yuta ug ang halin iyang gihatod ug gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Mao kini ang makapaikag gingon nga usa siya kalibihanon nga taga Sipro, nasayod ba kamo nga unsa ang usa ka libihanon o Levites? Ang mga libihanon mao ang nagtabang sa mga pari. Sila ang mga magbalantay sa pultahan sa templo. Ug sila usab mga musikero. O sila ang magawit. Ug gingon nga siya taga Sipro, nagpasabot nga siya wala matawo sa Israel. Siya ang mao nga ginatawag sa mga magtutudlo sa Biblia nga Hellenist. Nakadungog siguro mo na kanang mga Hellenistic Jew, no? Kanang mga Hudiyo nga wala matawo dito sa Israel mo nagitawag nilang mga Hellenistic Jew. Usa ka Israelita nga natawo gawas sa nasod. Israelita ni siya pero natawo dito sa gawas sa Israel. Giilis siya sa mga langyaw sa mga lumad nga Hudiyo. So giila sila nga langyaw. Foreigner sila. Bisan pa sila og ibutang nato Pilipino to asa sa Amerika igbalik nato langyaw gyapon nahimo na kang foreigner, no? Giila nga na impluwensya sa mapaagi sa mga hintil. So dili na makapahibulong nga makabasa kita og panagsupak sa mga Hellenist ug mga lumad nga mga Hudiyo. Mabasa kini nato sa buhat 6. Ang example na mo tong gingon, ikaw Pilipino ka na imong ginikanan Pilipino, pantua ka na tao dito sa Amerika, automatic mangguna nga ikaw American citizen jud ka. So ari sa Pilipinas, ang imuhang nationality American jud ka, so sa ato pa foreigner ka, although Pilipino kamo ni tabo ni Bernabe. Mao kana si Bernabe isip usa ka Hellenistic nga libihanon, dili siya tugutan nga moalagad sa templo susama sa mga lumad nga mga Hudiyo. Kay kani sila libihanon ni siya, naaunta ni siya dito sa templo, mo assist sa mga pari, mo siya mahimong musikero, tigabli sa pultahan, pero wala sila motugot kutungod wala ni siya Israelitas nga wala matawo dito silang nasod. So mahimo gayon nga makabaton siya og kaligot-got niini. Mura siya gidiscriminate. Mahubos gid siya sa iyang mga kaliwatan nganong wala siya ilha. Di ba og ang usa ka tawo adunay kaligot-got, wala gyud kini, dili na gyud kini magpakabana. Og kita sasama sa dunay kaligot-got sa tong usa ka tawo, isig ka tawo. Moingon na kita bahala ka sa buhay mo dia. Dili ta magpakabana, no? Labihan na nga kini dili gyud mahinatagon, di na gani ka kahibaw mo tabang tungod sa mga panghitabo nga ana nagpabilin sa imong kasing-kasing kaligot-got sa imong isika Hudiyo, no? Sa imong isika tao. Apan wala si Bernabe magbaton ini. Makita nimo bisag unsa sige reject siya ngadto, dili siya makasilbisyo sa templo pero wala siya magbaton og kaligot-got nining mao kinaiya. Busa isip usa ka Kristohanon atong mabasa sa mga buhat 4 nga sa 37 ningon dinhi bisan pa man sa panghitabo ni Bernabe ningon dinhi sa 37 mibaligya siya sa usa niya kaluna ngayuta ug ang halin iyang gihatod ug gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Wala mahitabo ana say kaligot-got tungod kay nitabang gyapon siya. Atong sabton nga iglesia ni atong mga panahon na kay bag-o pa lang nitubo,
gikan sa 120 ka membro ka mga tawo niabot kini og 3,000 sud sa usa ka adlaw. Ningon ni anak kadako. So makita nato nga ang kadako usab sa panginahanglan niini, no? Kung imong basahon ang basahon sa mga buhat o mga sulat ni Pablo, imong masabtan nga ang iglesia sa Jerusalem kay kabos o dako kay ang panginahanglan o pobre nga iglesia ug busa daghan ang dunay mga panginahanglan. Wala kita masayod kung pila kaluna ang yuta nga iyang gipanag-iya apan nasayod kita nga iyang gibaligya ang usa niini ni Bernabe aron pagtabang sa mga kaigsuon na niya o gihatag ang halin ngadto sa mga apostolis. Timan dili kini susama nga ikaw mobaligya o modonate ka sa gobyerno. Yatong panahon na. O ngadto sa usa ka universidad doon sa mga ganing establishmento o institution nga ikaw modonate ka, nya maghatag ikaw og daghan, ibutang na yung kag brochure, tagaan kag plaque. Ibutang nga dagtarpaulin dito donated by so and so. Dili ingon ani ang mahitabo, may isuon. Tungod kay ang pagtabang ni Bernabe, wala siya maghulat og baos. Wala siya maghulat nga siya dunay madawat nga mga kayuhan tungod kay ang iyang pagtabang gikan sa iyang kasing-kasing. Kasagaran atong yunona nga mapagdasig sa atong pananaw mahitungod sa atong ipamulong. Mao na atong pagtanaw ang pagdasig nagtuo ta nga kanang igo ra ta mingon, brad, sis, padayon lang gyud ka pagkampo diha. Ayaw ka guol, pero wa nimo tanawa ang ilang panginahanglan. Dili ingon ani ang gihimo ni Bernabe. Kining gasa gigamit alang sa paghatag og pagkaon og kapasilungan sa uban. Og sapi kini nga gigasto gikan sa nagtabang og himuman ni ana wala na. Wala siya magpaabot. Walay pasidungog, walay buhis, walay mga plaka nga madawat. Apan mituo ako nga pipila ka ninyo nasayod og sinati na nga ikaw gitabangan sa panahon nga ikaw nanginhanglan. Daghan gyud siguro nakadawat og tabang labi na adtong panahon sa pandemic bisan karon. Unsa may atong bation, di ba malipay ta nga natagbo ang ato ang panginhanglan? No. Tingali kini simple lang panghitabo sama nga ikaw gihatagan og tubig sa panahon nga ikaw giuhaw og gikapoy. Tagaan ka usa ka baso nga tubig, malipay ka na. Tingali gipasakay ka ngadto sa dapit nga simang, imbis ari mo pauli imong brad, nya tuwa ka dito pero gihatod ka. Bahala nagsimang tungod kay siya nitabang, no? O doon na kay mga problema sa imong gadget sa computer nga dili na gyud nimo masulbad, gitabangan ka sa mga IT, no? Sa mga ato ang technical diha, no? So malipay jud ka. Tingali sa panahon nga dunay giapas nga deadline o gitabangan nga mahuman nini. Unya katong mahigayuna wala ba katong makapagaan sa inyong pagbati sa inyong espiritu kung makadawat ka magtabang, di ba lipay kayo mo? Salamat sa Ginoo. Salamat sa sunod. No? Hinom mo ako sa gingon ni Santiago. Sa Santiago 2:15-16 ningon dinhi, apan kun ang usa ka igsuon na laki o babayi walay bisti ug nakulangan sa inadlaw nga pagkaon. Ug unya usa kaninyo moingon kanila, panlakaw kamo nga malinawon, painiti ug busga ang inyong kaugalingon. Pan wala kamo gihatag, wala kamo maghatag kanila sa mga kinahanglanon sa lawas. Unsa may kapuslanan ni ana? O unsa may kapuslanan ini? Busa ang pagdasig dili lang kini sa pulong lamang, apan kinahanglan nga aduna kitay buhaton sa pagtabang o pagtagbo sa panginahanglan sa uban. Ingon ni ana ang pagdasig sa pagpamita o pamaagi nga makapanalangin ta sa uban sa physical o sa unsa mang panginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Dili lamang nga imusultihan nga pagkabusog diha sa mahanggabon ng hangin diha nga nagikaon, no? So ingon niya ang mahitabo mga igsoon. Si Bernabe mihatag tungod kay siya nahigugma sa Ginoo ug nahigugma sa mga katawhan sa Dios. Akong usbon, gihimo kini ni Bernabe mihatag tungod kay siya nahigugma sa Dios ug nahigugma sa iyang mga katawhan. So giawha ko kang mabisan man kung kamo bag-o pa sa pagtuo,
udugay na nga makatuon nga mahimong mahinatagon, kini dili gayon ni siya automatic, dili ni nga naa dayon, no? Kinahanglan nga atong mapalambo ang atong pagka manggihatagon, atong pagka madasigon, no? Ang palambo ang usa ka mahinatagon ng kakasing-kasing o kinahanglan kanunay kini. Dili ningon nga naa karon unya wa na pud, no? Ug sama ni Bernabe hinaot nga ang atong pagkamahinatagon mahimong makadasig ngadto sa uban o kini walay lakip nga bugti. Mga igsoon atong timan-an. Ang Biblia nag-ingon kun unsay buhaton nimo sa imong tuong kamot ayo pahibalua ang imong wala nga kamot. Kaya ang imong Dios nga mahan mo'y mohatag kanimo og ganti. Dili kita kinahanglan nga maghulat og bugti sa kaayuhan nga atong gihatag sa atong kaigsuonan, ilabi na sa iglesia. Adunay usa ka sugilanon nga lalaki, usa ka batan-on nga lalaki na maligya og kabtangan, usa ka lalaki nga batan-on na maligya og kabtangan aron makabayad sa iyang pag-eskwela. May madzin sa nako ni. Usa kay gayon, usa na lang ka sinsilyo ang nabilin ug siya gigutom nagmayo. Gutom na gid siya. 1 cent lang siguro nabilin o piso sa ato. So iyang giuna-una nga mangayo lang siya pagkaon sa silingan. So, apan nawagtangan siya kaisog sa dihang pag-abli sa pultahan sa iyang silingan sa usa ka babae. Wala na siya kaingon nga mangayo siya pagkaon na ulaw siya. Nawad-an siya, di siya kasabot. Mag naulaw gito siya. Moto imbis nga gigutom siya mga isang pagkaon, ngayon lang siya tubig. Ngayon siya tubig o sa kabaso. Pero ang katong babae nga niabli sa pultahan ug nitanaw niya itong mga batanon nga lalaki, nakita niya kung unsa ang panginahanglan sa maong batanon. So mao kini nga ang maong babae mitanaw sa iya ug nakita niya nga siya gigutom. Ug maong iyahang gidala kay usa ka dako nga baso sa gatas. Imbis mangayo siya og tubig, gihatagan siya og dako nga baso sa gatas. Ano mong butanon giinom niya ginahinay, ano paghuman nag-inom ningon siya, pila man ang utang nako nimo. Pila man akong bayran. Ingon ang babae, wala kay utang sa kuha. Gitudluan kami sa among mga ginikanan nga dili gayud mo dawat og bayad sa pagpakita og kaayuhan sa uban. Nindot, di ba? Muhatag kag mutabang ka sa imong isig ka tawo, mutabang ka ni bisan kinsa. Ug nakasulay man gani mo. Nga og mutabang mo, aduna mo kita mga igsoon dinhi nga mutabang jud. Dili ka magununa nga ikaw baslan. Tungod kay ang kalipay ng imong gibati, dili gyud matukib sa pulong mga igsoon. Dili nimo masabtan nga labaw pa sa bahandi unya nga ibalik sa imong. Sa ingon ni ana ang pagtabang gikinahanglan nato sa usa ka magdadasig, no? Mitubag ang lalaki, busa ako nagpasalamat gikan sa akong kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing. Ang pangalan niya itong maong lalaki mo si Howard Keeley. Imani kining pangalan. Ug sa iyang pagbiya sa balay gawas lang nga siya nibati og kabaskog sa iyang pisikal nga lawas, wan iya usab gibati ang kalig-on sa iyang pagtuo sa Dios ug ang iyang gugma ngadto sa mga katawan. Nini. Nga tuig milabay ang maong babae nagkasakit, grabe. Katong naghatag og gatas. Nasakit kining maong babae. Ug ang mga lokal nga doktor sa ilahang lugar gipadala siya ngadto sa dakong lungsod. Ug ngadto nanawag siya og mga espesyalista. Nanawag ang katong nga lokal nga doktor ug espesyalista. Unya ang gitawag si Dr. Howard Keeley. Familiar, di ba? Ang pangalan sa maong lalaki kay Howard Keeley, katong sa batan-on gigutom. So gitawag ni si Howard Keeley ug gitawag aron makonsulta. Ug sa dihang nakadungog siya sa pangalan sa lungsod nga gigikanan sa maong babae, nagdali-dali din siya og uwa miadto sa lawak kundiin ang babae nagigda. So siya nga nakabisti og bisti sa doktor, si Keeley misulod aron mo tan-aw kaniya.
Nakaamgo din siya pagtan-aw niya maumang gyud ni naghatag nako og imbis tubig gatas nga nakapawa gyud sa iyang kaluya ug siyang kagutom no. Nakaamgo din siya nga kung kinsa mong babae ug mibalik siya sa consultation room ug determinado siya nga buhaton niya ang tanan niyang mabuhat aron maluwas ang maong babae. So kaniya tong adlaw si Kelly naghatag ng special atensyon atong mga pasyente. Hangtod nga ang babae naayo ug makahimo na siya pagpauli sa ila. So si Kelly mihangyo dito sa business office nila nga ihatag kaniya ang final nga bill. Taud-taud siguro niya sakit nag-star kay grabe man ang sakit niini. Wala ta kay balo pila ka adlaw. Pero gipangayo ni Dr. Kelly ang bill sa maong babae aron iyang ma-approve nini. Iyang gitan-aw ang maong bill o gisulatan ang tumoy ni ini o gipadala ang bill dito sa balay sa maong babae. So sa diyang nadawat kini sa maong babae, nagpanuko pag i-check abli sa mauna ni ang bill sa ospital. Mamatay na lang ko, dili ko kabayad ining ang utang kay grabe kay dako gasto siguro siya no. So sigurado gyud siya nga tibuok na kinabuhi magbayad siya niini no. Sa diyang giablihan na ang envelope, doon na siya nakita nga gamay nga nakahatag og atensyon, nakakatsap yung atensyon diha sa side or sa kilid sa maong bill nga gihatag sa ilahang messenger. Sa pagdawat sa maong babae sa bill, hadlok siya nini nga moabli sa bayranan, no? Sigurado gid siya nga motumbas kini sa iyang tibuok kinabuhi sa pagbayad. Mao na. Ug iyang giablihan, mo kini ang nakita. Paid in full with 1 glass of milk. Atong isibuano, bayad na ang tanan sa usa ka baso nga gatas nga gipirmahan ni Dr. Howard Kelly. Pero mga igsoon. Ang kamaayo nga gipakita sa babae ni andong usa ka batan-on nga gigutom, pinagi sa usa ka baso nga gatas. Gibaslan usab ni Dr. Kelly ang mong batan-on nga nahimo ng espesyalista pagbayad sa iyang bayranan sa ospital. Diin mo untay mo gikagulan niya nga sa tibuok kinang kinabuhi magbayad. Pangay na bayad na sa usa ka baso nga gatas. Mo na maigsoon atong pamalandungan. Unsaon nimo pagdasig ni bisan kinsa man karong adlaw sa pagtagbo sa ilang panginahanglan, unsaon nimo pagdasig makakita siguro ta mga igsoon dinhi nga naagi ni panginahanglan no. Saan ato pagdasig ang mga tao? Dili kinahanglan nga kita magbuhat ang mga dagkong butang, mga katinglahang butang. Apan kung unsa ang konbiksyon sa balaang espiritu diha kaninyo ug diri kanato ug kini kinahanglan nga kinasing-kasing muhatag nga walay pag-unana nga dunay balos nga madawat kapay sa paghatag sa maong babae sa usa ka baso nga gatas sa diyang nangutana ang batan-on pila iyang utang ay pila iyang bayaran ingon siya walay bayad ang pagtabang sa usa ka tawo. Matupad ni John Wesley, ningon siya dinhi, buhata ang tanang maayo nga imong mahimo. Sa bisan unsang pamaagi nga imong mahimo, sa tanang pamaagi nga imong mahimo, sa tanang lugar nga imong mahimo, sa tanang higayon nga imong mahimo, sa tanang tao nga imong mahimo, hangtod nga imo pakining mahimo. Mao nay kasagaran ako ingon sa akong mga igsuonan. Tawgon mo sa ministry. Kumun kay nang unya-unya. Nya mo isa pas kamot. Pastor, ako. Siya dada. Siya ipadala. Siya day mutudlo, dili day siya ani kuan. So ingon anak mahitabo. Mao nang ini higayon na gingon dinhi nga kutob nga kita magamit pa sa ministry o gamiton kita sa Dios pagpagamit mo. Kay kanusa man mo magpagamit kanang di nata magamit. Importante kay na mga igsoon. Matod usab ni Edith Wharton, usa ka novelist sa Pulitzer Prize winner, ningon siya, adunay duha ka pamaagi sa pagpalapad sa kahayag, no? Mahimong usa ikaw ka kandila o ikaw mahimo usag masalamin, mo gibandahan sa kahayag aron makahatag yapon mo palapad ang kahayag sa usa ka kandila. So mao kato ang una nga timailhan, ang magdarasig, magtagbo sa panginahanglan sa uban. Ang ikaduha mga igsoon nga mao ang magdadasig makaabag sa uban. Mao ni ang ikaduha.
Human nga nisgutan ni Bernabe, si Bernabe sa mga buhat 4, siya nawala, nawagtang na siya. Pagkahuman sa buhat 4, wala na siya. Ug asunod siya makita nato diha na sa buhat 9. 4, 5, 6, 7, 8, upat ka kapitulo nga dili nato siya makita diha na sa ikalima sa 9. Ug kung dili kamo pamilyar sa konteksto sa mga buhat 9, mao kini ang atong mabasahan ang mahitungod sa pagkakabig ni Apostol Pablo ngadto sa dalan padulong sa Damascus. Hinumdumi nga sa wala pa mahimmo si Pablo nga o si Pablo o si Apostol Pablo, siya si Saulo. Mao ni yang unangan Saulo sa dihang nahimo na siyang apostol ginganlan sa Ginoo og Pablo. Nga usa ka kaaway og tighulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. So dihang siya pa si Saulo. Tungod niini gipatay si Esteban, sugo ni Saulo. Siya nagluto sa iglesia ug maong sa pagkalap ug sa pagkaylap sa maong balita nga siya nakabig, ang tanan nagduda. Nakailang man sila kinsa si Saulo. Nangayo pa siya permiso sa labang mga pare kaya ron tagaan siya authorization nga maglutuso niya ang tanang mga Kristohanon. Iyang dadon sa prisuan ug dili pagapatyon siguro, no? So tungod ani hitabo walay misulay pagduol kaniya. Apa natural lang o kita magununa nga tingali nangilad ni si Juan kibaw ko ani kailan ni kriminal ni nanlimbong ra ni dini tinuod nga nakabig siya. So mao atong makita sa buhat 9:26 nagaingon, miadto si Saulo sa Jerusalem ug misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an apan wala sila mutuo nga usa na siya katinun-an busa nangahadlok silang tanan. Sumao ni pag-adto ni Saulo dito nga apil unta siya dito sa mga tinun-an nangahadlok sila kay nahibalo siya kinsa ning tawhana. So kinsa man ang niduol kaniya, kinsa man ang duol ni Saulo. Atong mabasa diha sa buhat 9:27-28. Ningon dinhi. Apan si Bernabe mitabang kaniya og gidala siya ngadto sa mga apostoles. Kinsa ni tabang? Si Bernabe. Gisaysayan sila ni Bernabe may tungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo dito sa dalan ug ang nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Hesus dito sa Damascus o sa Damasco. Sa 28 mingon, busa mitipon si Saulo kanila og milibot sa tibok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Say gayon nga adunay kahadlok og paghukom og pagsalikway nga nasinati ni Saulo, si Bernabe mitabang og miuban sa kiliran ni Pablo. Na ang paglutos, ang kadlok, paghukom, ug si Pablo gisalikway kinsa ni tabang? Si Bernabe na siyang kiliran. Excuse me. Apan mituo ako nga si Bernabe wala mituo ni Pablo nga walay panghuna-huna nga basihan. Nituo siya ni Pablo tungod kay doon na siya basihan nga si Pablo nakabig na o nausab na. Makita nato nga mga bersikulo nga nigahin siya og panahon sa pagsusi sa kinabuhi ni Pablo ug nahibalaan niya ang iyang asoy nga maong masaligon niyang gihisgot si Pablo ngadto sa mga apostoles. Wala siya magduda. Apan dili ingon lang nga nikalit lang na siya tuo sa iyang nakita apan iyang gisusi. Doon na siya gihimo nga pagisusi. Una-una sa gibuhat ni Bernabe iyang girisgo ang iyahang kaugalingong kinabuhi ug sa tibuok iglesia. Sama nato diri. Doon natin nailahan nga tao nga kay balog kita, notorious kayo. Pero doon ay usa ka tao sa kaigsuon nato nga mo'y mo paluyo niya ng tawhana. Mo'y mo pasalig niya kana siya na convert na o nakabig na. Kisa may narisgo anak kita tanan, narisgo hasta ang iglesia narisgo. Apan usa ka tao ang nibarog nga nipasalig nga kana siya nakabig na. Tinud-anay na iyang tuyo. Una-una sa gibuhat ni Bernabe iyang girisgo, iyang kaugalingon. Iyang kinabuhi. Kay nasayod siya nga si Pablo kaniadto naglutos sa iglesia. Bati kayo og record si Pablo sa una tungod kay siya ang hinungdan nganong nga matay ang ubang mga Kristohanon, nganong gigukod niya ang mga Kristohanon ug mga iglesia sa iyang panahon. Dili wala siya mayabag o buang-buang si Bernabe apan siya adunay kaisog. Gawas nga adunay siya kaisog. Usa siya ka maluluyon nga tao. Doon na siya kaisog apan siya maluluyon.
Una kini, unsa ang pananglitan mahitabo ngadto kang Pablo? Unsay mahitabo unta ni Pablo kung wala mo abot si Bernabe? Wala tingali siya gidawat sa Kristohanon nga katilingban o sa komunidad kung wala mo hatag og gigayon si Bernabe alang kaniya. So kinsa minitabang ni alongside si Bernabe? Sigurado ako nga si Bernabe wala idea nga si Pablo mahimong usa ka influential nga manunulat sa bag-ong tugon. Ila mo kitang Pablo, kadaghan sa iyang gisulat, no? Wala siya kasayuran nga dalho ni Pablo ang ebanghelyo ngadto sa mga hintil ug nagtabang nga matuman ang propesiya gikan sa mga karaang tugon o sa Old Testament. Sa iyang pagtabang wala mahibaloi ni Bernabe nga nakabot ni Pablo ang iyang potential ug natuman ang katuyuan sa Ginoo diha sa kinabuhi ni Pablo. Naa ba siya kasayuran nga mahitabo ni? Wala. Adunay usa ka sugilano ni Ed Stetzer, no? Sugilano ni General Douglas MacArthur. Kailangan taning Douglas MacArthur ni iladom kay ni. Niadto panahon sa World War I. Nihatag og bulaton sa pagatubang sa usa ka gilig-on ug maayo nga pagkaarmado nga posisyon sa kaaway. Aron madasig ang usa niya ka major, si MacArthur nagpakita sa usa niya ka medalya. Siguro kato Medal of Valor na medalya sa kaisog nga nadaog ni MacArthur sa niaging gubat. Tagaan man na sila. Giingon sa general ngadto sa major nga siya makadawat og susama niini katong medalya ang ipakita human makumpleto niya ang iyang misyon. Mo giingon ni General MacArthur ngadto sa iyang major. O sa iyang pagtalikod ni palayo siya si MacArthur kalit lang ni tuyok ni balik sa agi. No? Milakaw balik ngadto sa major. Ug yang gikuha ang iyang medalya ug gihatag sa ngadto sa major. Ningon siya. Batanon pa siguro major, ginam niya. Anak, nasayod ako nga makaabot ka ngadto. Sabot niya matuman niya ang misyon. Busa kuhaa kinidaan ang akoa. Gitagaan na kadaan og Medal of Valor. Medalya sa kaisog, wala pa ka makahimo sa imong gibuhat. Unsa may imong bation? Kung imo kini hunahon ang maong aspito sa pagdasig, imong maamguhan nga ang realidad dili ka usa lamang nga pagpikpik kana mo pikpik lang ka sa baga ka usara, no? Dili kini usa ka pagpikpik sa baga nga klase sa pagdasig kundi nagpasabot nga kita maningkamot nga mususi, mutudlo, magdasig, magsuporta kanila. Kini gasto kayo og risgo. Tinuod na, mo ni gihimo ni Bernabe. Mato ni John Maxwell sa iyahang mga libro sa leadership, ningon siya, ang mga tao mahimo lamang maayo kung adunay usa ka epektibo nga leader nga naa mutabang sa pagpasilitar sa proseso. Kung adunay epektibo nga leader nga naa mutabang sa pagpasilitar sa proseso. So ingon ana mga igsoon. Kabaton sila kalampusan kung dunay magdarasig. Pamalandungan nato kinsa ang tao o mga tao nga imong madasig ug ikaw makadasig o makaabag kanila ning adlaw. Kaninyo kinsa man sa inyong panimalay, inyong kaila nga makadasig mo ko sa katawo. Labaw sa tanan ug badala ninyo sa pilan Ginoong Hesukristo. Mas labing maayo. Kitang tanan nang inahanglan og usa ka Bernabe. Apan importante nga hinumduman nga kitang tanan ginatawag nga mahimo usab nga usa ka Bernabe. Dili lamang kita magpaabot og usa ka Bernabe sa atong ginabuhi kundi atong tan-aw atong kagalingon nga kita usab mahimo usa ka Bernabe. Nga kita usa ka tawo nga magdasig sa uban nga makatawhan. Parte sa atong misyon sa kinabuhi kay ang pagdasig sa uban ug pagpakita sa unsa man nga wala nila makita o tingali wala makitaan nila sa ilahang kaugalingon. Naam gihigayon nga natay potential o mga hiyas nga gibaliwa nato pero ang lain tao makita ikaw maayom day ka ni Brad, sis maayom day ka ni. So idasig ka
Pagdasig nimo, nakabot nimo ang maong nagamit nimo ang maong hiyas ug nakabot nimo ang maong potensyal nimo. So busa atong makita nga ang pagdasig magtagbo sa panginahanglan, mao nang una. Kinahanglan kita pagkamahinatagon, manghigihatagon kita. Ang pagdasig makaabag sa uban. Kinahanglan aduna tay mahimo kitang mamaisugon ug maluluyon, no? Wari kita sa ikatulo. Human ini si Bernabe na wala pag-usab hangtod nga adunay lain nga mahinungdanon nga mga panghitabo sa kasaysayan sa iglesia. Aton usab siyang makita nga mitumaw siya pagbalik diha sa buhat 11. Ganiha dito sa 9, karon sa 11. Duha sa kapitulo nga wa nato siya makita. Apan diha sa kapitulo 11 dinhi atong makita ang ikatulo timailhan. Ang ikatulong timailhan mao ang magdadasig adunay panghuna-huna sa gingharian. Ang magdadasig adunay panghuna-huna sa gingharian. Adunay usa ka sugilanon may tungod sa usa ka mag-uuma nga adunay kabayo nga nasakit. Kini ako ni nadungog. Nakalimot lang ko kanu saan ako ni nadunggi ning maong sugilanon. Nasakit ka kabayo ug nanawag siya sa veterinaryo, no? Nya mingon adunay virus imong kabayo. Kinahanglan nga tumaron kini maong medisina sulod sa 3 adlaw. Mubalik ako sa ikatulong adlaw ug kun dili pa siya maayo, kinahanglan nga ato siyang patyon, ato siyang papahulayon. Ikaw kung itagihas kabayo, naingnon ka nga di pa ganin na maayo ato nang patyon. Labi na pinangga kini mong kabayo. Nga sukat sa piyong pagam niya, wapa jud ka katilaw patid, mao nang maluoy jud ka sa kabayo. So adunay usa aduol no, adunay usa ka baboy. Kini mga hayop siguro magka-istoryana ini sila. Doon sila mga language nga wasad sa tao. Doon ay usa ka baboy silang paghinabi sa mga tao sa veterinaryo ug sa tagiya. So sa sunod adlaw gihatagan nila ang kabayo og medisina o mubiya. Biya na ang veterinaryo. Nya ang baboy nga bidol sa kabayo mingon, higala magmalig-on ka. Kasabot man siya, nakadungog man siya gisulti sa veterinaryo nga patay kang kabayo aka, ug di ka maayo. Bangon kay kun dili ikaw papahulayon sa dayon, RIP, no? Ug si kaduhang adlaw gihatagan siya nila og medisina og bibiya, no? Mao nga ningon siya, sige higala bangon kay ikaw mamatay gyud ug dili ka mo bangon, dili ka magpakaayo. Di tabangan ti ka. Di ningon ang baboy, dili tabangan ti ka. Ako siguro magtan-aw ang baboy nga pati pandako sa kabayo. Siya mo pabangon sa kabayo pero mo tungod sa kadasig sa mong baboy, tungod sa iyang kaluoy sa mong kabayo. Wa niya tanawa ang gidakon. Gamay siya pero dako kay siya kasing-kasing sa pagtabang sa kabayo pero kadungog siya. Di gani ka maayos tambal, patay ka, ihawon ka, kundi injeksyonan ka aron mamatay ka. No? Ug si katulog adlaw miabot sila aron paghatag og tambal ug mingon ang veterinaryo, murag wala magipaglaom ning kabayo ani. Gingnan tagiya. Kinahanglan na ginato papahulayon siya. Papahulayon ugma pagsunod adlaw na. Una pa mukatag ang virus kay naay virus kuno ang kabayo. Nga makatagod niya sa ubang binuhi mao tong ilahang patyon. Naay pamaagi ang mga veterinaryo ana nga injeksyonan ang kabayo patay. No? Mao to akong kamahan veterinaryo man to. Pero wala tong patay kabayo. Human nga mibiya sila ang baboy midul sa kabayo makausa niingon diri pamati higala mao na gyud ni ang katapusan wala ni laing higayon bangon dia pag maisugon ali bangon di kang bangon asahon ti ka kalimot ng baboy sige padayon hinahinay lang maayo ali dali bangon maayo ni imong gibuhat so ini paspasi imong lihok ang kabayo so, pagbarog sa kapisi, dagan, suway dagan, kena, nindot na, kampiyon ka kabayo, no? Pagbalik sa tagiyan, kaya balik tagiyan, mingon siya. Ug nakita niya ang kabayo, nga nagdagan-dagan, tulok adlaw, nga flat, pag ikatulok adlaw ni dagan, dili sa tulok adlaw na banaw, kaya wala matay, naayo, pagkatulok adlaw, no? Sa luna, magkalit singgit, milagro, kaila sa daig milagro ng tagiya ni. Akong kabayo na ulian. Singgit siya, milagro.
kitang magsaulog, angay kitang magsilibrar. Atong ihawon ang baboy. Patay kang baboy, mo ito namatay. Saluyas baboy. Kasi gusto baboy da. Ato makita ning sugulan ng mga igsoon nga mura na nig tiyaw-tiyaw, mura nig joke, pero dako kay ni sig leksyon nga atong makuha nini. Nga kung ikaw magdadasig, wala kay gitan-aw sa imong kalingon. Bisan ang imong kagalingon, imong gikalimtan. Bisan pa diha sa baba sa kamatayon, imong ibuhis ang imong kinabuhi aron pagtabang nimo sa imong isig katawo sa imong kaigsuonan. Walay bugti. Familiar di ba? Mo na gibuhat sa Ginoo din nato. Kita makasasala, pero tungod sa kadako siyang gugma diri ka nato. Gipakamatyan taniya diha sa cross. Nangayo ba siya bugti? Wa man sa tiik hatag. Because everything we have, iya. Ingon anak, mo to ang baboy. Makasiyagit mababin unsa ako po ginagtabang ang kabayo ako inupat yun. Inaana lang ito kinabuhi mga igsoon. So atong tanawon balik ta ni Bernabe, hindi na sa baboy siya. Sa Aris Buhats 11:20-21 ningon, hinuon adunay pipila sa mga magtotoo nga taga Sipre ug Cirene nga nangadto sa Antikya ug gisangya usab nila ang maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang mga dili Hudiyo or ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila og daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Mao kini ang punto sa kasaysayan sa iglesia nga adunay dakong kasaban nga mahitabo. Kaysa mga niaging manghigayon gawas ning higayon na ang ebanghelyo kay gisangyaw lang ngadto sa mga Hudiyo. Ato man ang mabasa nga ang gospel ngadto ra sa mga Hudiyo. Walay labot ang mga Hintil. Ug ato makita dinhi nga ang katawhan nagsugod sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa Hintil. Alang sa kasayuran sa kadaghanan, duha ra ka klases tao sa una. Ug dili ka Hudiyo, Hintil ka. Wa na miingon Pilipino ka, Chinese ka, Amerikano ka, unsa pa. Pag Hudiyo, Jew, lain na gawas ana, Hintil. So ingon ana ang sitwasyon nato sa una mga igsoon. Sa buhat 11:22-24 nagingon, ang balita mahitungod ini bidangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antikya. Sa 23 nagingon, sa iyang pag-abot dito og sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya og gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bugos nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo, ug daghang mga tao ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Mao kana si Bernabe. Ang ansyo kay mao diin ang Biblia nag-ingon nga ang Ginoo nag-abli sa ebanghelyo ngadto sa mga Hintil diha sa Antioch, mga igsoon, ang pinakaunang higayon nga giabli ang ebanghelyo dito mong dapit. Ug ang instrumento niini mao si Bernabe. Atong mabasa nga si Bernabe naadayon sa mga pangitabo ug nagpabilin nga matuod sa iyang ngalan. Ang gingon nga nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo. Daghang mga tawo nga nakabig ngadto sa Dios. Ato makita sa buhat 11:25-26. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa diyang nakita ni si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga magtotoo diha sa simbahan ug gitudloan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Sa unang higayon gitawag ang mga tinun-an og mga Kristohanon. Ang Tarsus ug Antioch maigsoon ang gilayon 240 ka kilometro giadto kini ni Bernabe kay iyang gipangita si Pablo. Umingon ka mo biyahe ka gikan diri Cebu, balik lang ka sa Cebu, adto kag Bugo o Lambusan sa Remigio na diyan dapita. Nigbalik nimo mao nang gilayon. Gituyok na nimo. So makita nimo unsa ang kadako sa kasing-kasing ni Bernabe, unsa siya kadasig ng mutabang ni Pablo, no? Kining pulong nga pagpangita ang literal nagpasabot mao nga mangayam kanang maghunt ka. Hunting, pangita nimo gikan sa original nga teksto matud pa ni John MacArthur nga ang pagpasabot nga hago gayod ang pagpangita
nga gihimo ni Bernabe. Dili sayon ang pagpangita niya. Kay kanang 200 kilometros, wala biyay taxi sa una, wala biyay series. Wala mga bus. Ang sakyan dito siguro na ay Camel. Kung wala naging mahimo, maglakaw ka ng 240 kilometros aron pagpangita sa imong igsuon nga imong dasigon. Kaya ninyo na, kaya nako na. Kaya na, basta na Ginoo sa itong kinabuhi. Di ba? Dili na pwede, dili mahimo. Himuon na nato tungod kay ang Ginoo may magsugo nato. Ug magsugo siya kanato, i-equip kita niya, punon kita niya sa atong mga panginahanglan niya nang maong bulaton. Si Pablo wala pa mangilabot sa usa ka tahas pagpangalagad. Wa pa ni siya moapil. Human nining pagkakabig, si Pablo may paubos sa usa ka sabatikal. Nagsabatikal ni siya pagkatong pagka-convert na niya, pagkakabig niya. Pangandam sulod sa 3 ka tuig. So 3 ka tuig siya. Nagtuon, gitun-an, gipasabot ug nagkuyog siya sa mga tinunan busa si Bernabe tingali kumisido gyud kang Pablo ug siya mao nga siya nangita nini. Naagid siya feelings o na siya pagbati gyud nga kining tawhana do na gini siya bulaton nga ipabuhat sa Ginoo. Ug si Pablo o si Saulo ug si Bernabe uban nga nanglagad ug adunay mapaikag nga panghitabo dinhi sa kasulatan sa Biblia. Sa karaang panahon ang pagkahanay sa pangalan sa unang tugon, moingon gani pangalan ang mag-una gani mao nay leader. Sama niini, mahinungdanon tungod kay ang paghanay magpasabot kung kinsa ang nagdumala. Atong makita dinhi sa buhat 11:30 nagingon, busa gibuhat nila kini ug gipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadagkuan sa simbahan pinaagi kang Bernabe ug Saulo alang sa buluhaton nga mahinungdan sa pagtawag kanila. Ang author ni si Lucas, ang manunulat, nagsulti ka nato nga si Bernabe nangulo. Mao ni gingon ni Lucas. Apa doon na nahitabo sa sumusunod. Ngay gayon, ang mga hiyas ni Pablo misugod paglambo, misugod pag usab og iyang paghamtong, no? Misugod paglambo, misugod usab ang iyang paghamtong. Matud pa sa buhat 14 nagaingon din dito sa Iconio nanulod si Pablo ug si Bernabe. Nausab man, wa mo kabantay. Ang una si Bernabe ug si Saulo. Karon si Pablo ug si Bernabe. Sa ako nagikaingon, ang hanay sa pangalan ni adtong panahon na kung kinsa maguna mo'y leader. Nya sa kalit lang, ulaw lang, sunod nga atong makita mabasa si Pablo na ang naguna. Sa sinagoga, si Pablo o si Bernabe sa sinagoga sa mga Hudiyo og nagwali. Busa, daghan mga Hudiyo o mga dili Hudiyo ang nahimong mga magtotoo. So daghan, dili lang Hudiyo, kundi sa mga hintil. Hastang mga dili Hudiyo. Makita ninyo? Ang kabaylo na ang paghanay silang mga pangalan. Dinhi si Pablo ang nangulo. Kung sa tawhanon nga pananaw dili, o kita lang patanahon dili maayo, no? Susama nga si Bernabe, mura lagwa siya makahimo og dako kayo nga maayo nga gibuhat niya. Wala siya accomplishment, no? Wala niya mailugar insakto ang iyang kaugalingon. Ang ilang pagministeryo malampuso na gayod. Iyaha untang gisiguro nga ang iyang posisyon magpabilin kay nakita man nato dinhi og sa tawhanon lang nga naguna na si Pablo sa ato pa si Pablo ang nahimong leader, si Bernabe nahimo niyang assistant. Naguna na si Pablo. Mao ni sa tawhanon natong pagnanaw kita mangani di kita mosugot nini ako biyay hinungdan daghan na kay katarungan. Ang pagministeryo ni Pablo mas labaw nga milungtad ug milapad kumpara sa pagministeryo ni Bernabe. So nabalik didako ang ministeryo ni Pablo, wala kang Bernabe. Mahimo kaning usa ka trahedya kung ikaw usa ka ambisyoso nga gusto mapatik ang imong pangalan sa kasaysayan. Kung mao na ang atong pagkatao, gusto tang musikat, gusto tang mailhan, nya dili moabot sa atong kinabuhi. Lukso lang tayo sa Mactan Bridge. Lukso lang alag ambak. Wa ko ming ambak ha. Lukso lang. So makalisang gini. Kung ikaw gustong mapasidunggan, kaguba ni kasing-kasing kung ikaw mangandoy o gahom o posisyon. Sultian ko kamos tinuod. Sa maong mahigayon adunay nipis ra gyud kaayo kalahian sa paghimaya sa Dios o sa paghimaya sa tao. Gamay ra gyud kayo ang kaliinan mga igsuon
Nga nagununa ka nga imo giday gibaya og gisimba nimo ang Dios apan imo nang kaugalingon mo imong simba. Mo na atong batayan. Si Jesus kanunay nga nagsulti nga sa gingharian ang maulahi mo ang maguna ug labing dako kaninyong tanan mahimo ninyong sulugoon. Ana din na ang matuod nga pagkadako ug sa katapusan anaa diha inyong matagamtaman o makita ang kalipay nga matuod. Ang realidad sa gingharian dili mao ang pagkatkat, pahitaas, pagkabuot sa pagpasidungog ug gabantog ug salapi ug uban pa. Dili na mao ang atoang pagtan-aw sa gingharian. Susama ni Bernabe sa baboy sa naghisgot sa sugilanon apan nagpatandog ba siya niini? Sama sa baboy wala magpatandog og ihaw na gito siya. Kaon pagani nato ganyang buntag diha, di ba? No. Si Bernabe mahimo unta nga masina. Siya unta nangandoy sa estado ni Pablo. Siya unta nakaingon siya, "Oy Pablo, nakalimot ka kinsa nagdala nimo diha? Asa ka karon?" Siya mahimo unta nga adunay kaligot-got kang Pablo, apan wala. Wala kini buhatan ni Bernabe. Bisan pag wala na siya mapasidunggi, si Pablo nang nisikat. Wala siya magununa niini. So inyong makita nga kung ikaw ug ako tinud-anay gyud nga mituo sa katuyuan ni Kristo sa pagpangalagad, wala gibili kanato kung kinsa man ang makadawat sa dungog, pagpasidungog. Apan kung sa tinud-anay usab, aduna gayud kitay kalagmitan nga aduna tay motibo nga ang atong kaugalingon mo ay mahimaya ug mapasidunggan, di ba? Tinuod ano? Kinsa may di mo tuo ana. Tinuod na maigsuon mahitabo na nato. Ingon pa sa usa ka malamon nga tawo, pagka anindot gayud sa nga labing dako nga makabot kun walay bisan usa nga maghuna-huna kung kinsa ang makadawat sa pasidungog. Mao ni gingon sa usa ka malamon, nindot kayo ang kalampusan kung walay maghuna-huna kung kinsa ang mapasidunggan. Kanunay nga malipayon sa pagbuhat sa bisan unsa man nga parte, madako man mo gamay ug kung kinsang pundok man ang nagbuhat ug dako alang sa Ginoo ug wala gyud hinungdan ang pagunahuna kung kinsa ang makadawat sa pasidungog, di ba? Wala gyud ta magunahuna, usay magunahuna ta pero kadtong tanahon tungod kay sa katapusan ang Ginoo lang gayud ang angayan sa tanan dungog o himaya, dili ba? Dili kita. Bisag unsay atong gihimo dili ta makabayad sa gihimo sa Dios kanato. Unsay na nato dili nato pwede ihatag sa Ginoo. Dili nato mabayaran ang atoang kinabuhi diha sa Ginoo. Tungod kay siya ang tagiya sa atong kinabuhi. So atong pamalandungan. Pangutana, unsay imong reaksyon kung ang laing tao makadawat og promosyon? Panalitan pila mo kabuok dihang gipili nga mahimong manager. Nga ikaw nagdahom na gyud ka nga ikaw mahimong manager. Wa gyud na ang hitabo jer na lang gyud. Wa gyud manage. So wala nimo mandawat. Unsa may imong reaksyon? Hunanaan ninyo kung panalitan kamong duha mag-aawit sa choir, no? Siya ang nakakuha sa sulo ganahan kay kamo kanta diri sa tunga. Kay ikaw gyud mo sulo sa choir. O ributan nato sa praise and worship. Ganahan jud ka ako rin mo sulo di ka. Ya. Mingon niya. Na-practice na ka. Ha? Sige na ba? Dako kaya itong huna nga muna itong makabot pero di din itong makabot lain dayon. May ubos din ta. Guba itong kasing-kasing. May ubos din ta. Ang baton ta. Mutumaw ang kaligot-got sa itong kasing-kasing. Nga walay hinungdan. Hangtod nga mapagan ang uban atong pamilya. Labaw sa tanan atong kagalingon. Wala mahimutang. Taliwala diya sa kabubuton sa Ginoo. Apan tinudanay lang mahimo ba kang maglipay sa kadaugan sa laing tao? Ikaw nangandoy ba usab niini? Muna pangutahan ang atong dadon kanunay sa matagad lang atong kinabuhi. Malipay ba ikaw? O ikaw malipay ba sa kadaugan sa laing tao nga unta angay alang kanimo? Nangandoy ba usab ikaw niini? Kisa may wa mangandoy. Pero agad to sa uban, salamat sa Ginoo. Salamat Lord. Salamat sa Ginoo. Brad, salamat nga ikay nakakuha na, Brad. Ano di man ako Lord? No? Naagay magpabilin nga pagkatawhanon. No? So makita nato nga pareho kining isyu sa kasina og pagkamatinud-anon. Kaning kasina og pagkamatinud-anon mao gini magsumpaki. Ang imong kapilian kay masina og magpabiling matinud-anon sa usa man ang gitagana sa Ginoo sa imuha o sa atoa. Duha ra gyud. Kasina matinud-anon. Mao kana ang ikatulong nga timailhan. Ang magadasig walay pagpakabana kung kinsa ang makadawat sa pagsidungog. Aduna siya panguna-una sa gingharian sa Dios. Siya magbuhat alang lamang sa himaya sa Ginoo, no?
So atong makita sa ikaupat nga timailhan, ang magdadasig matuo o mutuo sa paghatag sa laing higayon. Ang kasulatan nagdala sa panahon ni adto ni Pablo ug Bernabe nangandam sa ilang misyonaryo nga panaw. Atong basahon sa buhat 15:36-40. Human sa pipila ka adlaw si Pablo miingon kang Bernabe, mamalik ta didto ug dawon nato ang atong mga igsunan sa matag syudad nga atong gisangyawan sa pulong sa Ginoo ug atong susihon kung naunsa na sila. Buot ni Bernabe nga pakuyugon si Juan Marcos. Apan mao'y hukom ni Pablo nga dili pa banon si Juan Marcos kay wala man gayud siya mulahutay sa pag-uban kanila hangtod sa pagkatapos sa ilang buhat. Ug mipauli hinuon ug gibiyaan sila dito sa Pampilya. Tungod niinin nagkalalis pag-ayo si Pablo ug si Bernabe ug nagkabulag sila. Gidala ni Bernabe si Marcos ug milawig sila ngadto sa Sipre. Ug si Silas mo gidala ni Pablo, gikan sila human sila isalig sa mga kaigsuonan ngadto sa grasya sa Dios. Katibulaag sila mga igsuon. Dili lang di ay nga nahimong naguna si Pablo kun dili nabungkag, nagbulag gid sila, no? Dili kini manindot nga panghitabo. Mao kini ang sitwasyon. Si Bernabe gusto nga iuban si Juan Marcos nila apan si Pablo misupak. Tungod kay si Marcos wala mulahutay. Busa mato ni Pablo, dili masaligan si Marcos. Apan si Bernabe may barog sa iyang konbiksyon. Ang resulta sa dakong paglalis mo nga nagkabulag si Pablo ug si Bernabe. Karon nasayod kita nga ang panagsumpaki nagkonektar nga kanato sa atong kinabuhi kanunay. Sama nga ang kinabuhi nagkonektar kanato sa panagsumpaki. Di kini mawa. Nagihigayon. Bisan asa ka mo adto, bisan unsa man ang sitwasyon sa kinabuhi, ang panagsumpaki mahitabo gayud. Mo na ato timan-an mga ison. Makapaikag ang Biblia, wala magisgot kung kinsa insakto, kinsa ang sayop. Dili nato sa Biblia nga mingon nga mo na, ikaw ang sayop, ikaw insakto. Ito ako nga nga nagkasinabot sila ni Bernabe ug ni Paulo, nagkahiuyon sila sa desisyon ug maayo ilang pagkabulag. So nagkabulag man sila, katibulaag man sila, pero wala sila mga kahiubos. Kay tungod sa sumusunod nga basahon, gisgutan ni Pablo si Bernabe sa mga taga Corinto 1, ningon dinhi, o si Bernabe, raba og ako ang kinahanglan magtrabaho alang sa among panginabuhi. So gimension na sa niya, ilang gisgutan si Bernabe, no? So ningon dinhi, ug labaw nga nakapaika kay ang gingon ni Pablo mahitungod ni Juan Marcos niadtong tigulang na siya ug nabilanggo ug siya mismo nawad-an og kadasig. Mao kini ayang gisulat ngadto ni Timoteo. Si Lucas na lamang aniya uban kanako, kuhaa si Marcos og dad-a diri uban kanako kay siya makatabang kanako sa buluhaton. So si Bernabe adunay nakit-an ni Marcos nga sa kaulahian iyang napamatud-an ngadto ni Pablo. Ang tradisyon nag-ingon kanato nga si Juan Marcos nakuha niya ang mensahe ug miadto sa Roma. Nahimo siya nga katrabaho ni Pablo hangtod sa iyang kamatayon. Si Juan Marcos nagalagad uban sa kiliran ni Apostol Pedro. Di iniyang gigikanan ang mga pulong aron makasulat sa pinakaunang ebanghelyo nga nahisulat nga atong nasayran nga mao ang ebanghelyo ni Marcos. So mao ni siya, si Marcos. Huno na pagmaayo, nahitabo ba ang higayon nga ikaw naglaom nga ikaw makahatag og laing kahigayonan sa imong naguba na nga mga reputasyon? Kung ikaw hatagan, no? Naglaom ka ba nga mahatagan ka og kahigayonan nga malimpyo ang imong reputasyon? Mao gina itong ipangandoy. Daghan kitang makahigayonan nga naa na usik. Ako mismo adunay daghan. Di na ako isulti kay daghan na. Pila ka nato ang mapasalamaton ug matagan og laing kahigayonan. Kadaghanan ka nato wala unta kini dinhi karon kun wala kita muhatag og laing kahigayonan. Kun wala pa tagai og laing kahigayonan sa Dios, wala ta dinhi. Wala ko dinhi. Adunay sugilano ni atong panahon ni Thomas Edison nagpalambo sa iyang unang bombilya nga suga sa pagkatingala sa pagtanaw sa iyang gipasa ang nahuman nga bombilya nga tuso sa kabatan-on nga laki nga katabang diin kulbaan pagdala ni padulong ato si babaw hinay ang lakang unya sa katapusan nga ang nabuhian niya sa lalaki ang nabuak ni ini busa ang tibuok grupo mubalik pagbuhat
sa lain na sa 24 oras paghimo og bombilya. Imagine 24 hours gihimo og bombilya. Gihatag ni Thomas Edison, mo man siya nakakaplag sa bombilya sa fluorescent sa suga. Gihatag niya atong batan-on nga ilahang helper, nya nabuhian na nabuak. 24 oras ang gihimo. Unsa may reaksyon? Suko jud na sila sigurong uban, no? So mao to naghimo na sad sila, lain. So pag humas 24 oras yan na sang gihatag, tanaw sa kisan may taga gihatag gyapon sa maong tawo. Maong katong kabuak iyang gihatag. So moingon ginang mga palibot sa mana siya nga kay bawo na siya nakabuak na nganong maom gyapon gitagaan, no? Ang maong gibuhat ni Edison tingali nakahimo og dakong kausaban sa kinabuhi sa lalaki. Si Edison nasayod nga labaw pa sa maong bombilya ang bugti. Tungod kay iyang gidasig ang maong batan-on nga mag-amping sa iyang mga buhat. Usbo nako. Ay ikaw pat nga timailhan ang magdadasig mutuo sa paghatag og laing kagayonan. Sa pag-abot ni Pablo sa Jerusalem, si Bernabe mao andam muhatag kaniya sa kagayonan. Ug atong makita nga susama andam siya nga muhatag og kagayunan ug murisgo alang ni Juan Marcos. Sa pagkikilabot sa mga tawo aduna gyud kitay risgo nga gipili, positibo man o negative. Kanang mga risgo adunay bugti tungod kay ang mga tawo mupakyas kanato. Pakyason kita, no? So atong pamalandungan. Giunsa nimo pagatubang ang imong kapakyasan? Giunsa nimo pagatubang ang kapakyasan sa uban? Kitang tanan miabot sa kagubot. Si Bernabe wala miadto ni Juan Marcos umingon unsa naman ning imong gihimo kagubot. Apan gipili ni Bernabe nga dasigon si Marcos ug aso nga ang usa ka magdalasig sama ni Bernabe andam nga muhatag og lain nga kagayonan. So mao ni ang upat ka timailhan. Una, kita makadasig di man imong igsoon. Una kita makadasig sa uban pinaagi sa pagtagbo silang panginahanglan. Makadasig kita sa uban kung kita makaabag kanila. Makadasig kita sa uban kung kita maghuna-huna kung kinsa nga kita wala maguna-huna kung kinsa ang makadawat sa pasidungog. O nga ikaw pat, makadasig kita sa uban kung kita mutuo sa paghatag og lain nga higayon. Second chances. Bisan wala man siya makasulat nining mga pulong kasulatan, mao ni giingon ni Ray Pritchard, bisan wala pa makasulat ni mga kasulatan si Bernabe kay ang responsable labaw sa katunga sa bag-ong tugon. Una-una akin eh. Sa nining paagi, ang duha ka tawo nga iyahang labihan nga giimpluwensya nga mao si Saul, nga Pablo, nga taga Tarsus nga gitawag og Pablo ug si Juan Marcos. Si Pablo nagsulat sa 13 kabasahon sa bag-ong tugon ug si Juan Marcos nakasulat sa Ebanghelyo nga nagdala siyang pangalan kining tanan 14 kabasahon sulod sa 27 kabasahon sobras katunga ang giimpluwensya ni Bernabe. Si Saul o si Pablo o si Mark. Dili kani bati nga records sa katawo nga sa kadaghan nga giila nga minor karakter sa Biblia. Wala siya mailhi, anaani siya sa fine prints, pero unsa yang gihimo? Sobra sa katunga sa bag-ong tugon. Ang duha ka tawo nga nagsulat nini mao kana ang mga tawo nga iyang gidasig. Iyang gigamit ang iyang kinabuhi. Mao kana ang kinabuhi nga gipakita ni Bernabe. Ang kalibutan ang ginahanglan og daghan mga katawhan susama ni Bernabe. Andam ba ikaw nga himuon kining usa ka prioridad? Mao ni mga pangutana mga igsoon sa dayon tagtapos. Andam ba kamo nga hunaon kini karon taknaa? Ang tulo ka tawo nga imong dasigon karong simanaha dili lamang sa dali nga paghinabi apan masinabtanon og puno sa pagampo nga paghatag og gigayon kanila. Ubanan kana ginato pagampo mga igsoon. Kinsa man ang gitagana sa Ginoo sa inyong palibot? Mao na pangutana. Nga ikaw mahimong Bernabe ngadto kanila. Si Bernabe mihimo og lakang sa pagdasig og kini mibunga alang kaniya ug alang usab kanatong tanan karon ug dako nga ganti. Pangutana, kinsa man ang imong Bernabe? Kinsa may inyong Bernabe? Pero ang pinakapangutana nga tagaan nato gibug-aton labaw sa tanan, kang kinsa ka nga mahimong Bernabe?
Dili kita maghuwat og sa Bernabe moabot sa atong kinabuhi mga igsoon, atong buhaton ug atong iandam atong kaugalingon nga andam og tagana nga kita mahimong Bernabe. Maghatag tagkadasig sa atong mga kaigsuonan kay kini mamunga gayud ug maayo sang putanan sa umaabot. Atong tan-awon ang kinabuhi ni Bernabe nga ato kining mahimo nga ehemplo alang sa atong kinabuhi. Ug way lain tumuog tuyo alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Amen. Magampo ta mga igsoon. Ato iduko atong mga ulo. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag nin kapunon Ginoo God Lord. Kami nagampo Ginoo Father God Lord. Nga bisan pa man dili sarang ang among kinabuhi. Dili kami igo Ginoo Lord God sa pagdala sa imong bulhaton Ginoo. Dili kami angayan Lord. Panagampo kami Ginoo Lord God. Nga dili kami mangandoy nga dunay Bernabe nga maabot sa among kinabuhi, kun dili kami mangandoy Ginoo nga kami mahimong Bernabe sa kinabuhi sa among mga kaigsuonan. Nga mahimo kaming galangnuton Ginoo God diha sa imong gingharian dinhi sa kalibutan. Salamat Lord sa imong mensahe. Nagampo ako Ginoo nga kini Ginoo Lord God magpabilin sa kasing-kasing sa matag usa nga amo kining pagapuy-an, amo kining i-apply sa among kinabuhi. Nga amo apply Ginoo Lord God. Diin ikaw usab Ginoo magauban magagiya pinagi si imong balaang espiritu. Salamat sa imong mensahe. Lord, kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen. Amen.